No. Kauna. Nagkauna. Oh, na. Kusap-kusap. Oo, day. Sumaling tagyas kakak mga goyo. Ay, kay Oscar! Kaya Oscar. Kasi yung ibakawan na. Ito nga. Pasayan. Pasayan. Kanon. Pasayan mo na yung pakawan siyang kuhan. Gamba. Asa yung mga... Ano, nabusog na, sir? Asa mga damang ni mo ba? Ah. Dati ka na eh. Ano yung alaga ni Oscar? Ya, Oscar. Oscar! Sumayang adlaw mga goy. So for today's video, matik na magkuyog gihapon ta. So nagkasinabot ming Oscar mga goy nga mga ka kuno may manguha mig damang unyang gabi mga goy, pero naglahi magplano sa Oscar mga goy kay adto kuno may manguhag damang sa silingan na mga tong daghang kay manok mga goy unsa kay plano ani. A few moments later. Asa may damang ani o kitag damang aning dapita. Atay gutom ra ba kay ba way sudan. Wa gyud koy nakitang damang aning dapita gid. Wa man jud ko kitag damang aning dapita asa may damang ani. May manok, sir? Sa manok damang atong pangita manok no. Away manok man. Uy, usam na iring man na. Sabon siguro. Wa may manok nakita na ko kanina lang. Pwede din na. Kaya mo na nagsabaw gutom kayo. Tata na. A few moments later. Pray, mga unta pray. Namaya sinabaw iring ay. Kami ay. Mo na imong kuha ganina ding. Oh, iring. Kamu gana pang manok. Dati iring nila. Lami na ding. Lami ay. Giunsa man yung pagluto ding. Sinabaw. Yawa. Lami alis iring eh. Lami kayo, sir? Oh, grabe. Lami si iring, Jod. Gago. Gutom nga eh. Wala manok. Iring na laman. Gisuka mo lang. Stay damang ang dating kayo. May manok. Iring nila. Yate. Yate. Wala sa paniringan. Nakakaw. Sinabaw. Yawa. Iring na laman. Gisuka mo lang.